Dukang panahon sa botag manok ni Papa. Di ka takasaban sa iyong papa, ana. Dili, agi mabs. Kau dili ka balas ni Papa. Aw, sige. Pakay ditong tangad ka. Okay ba? Ako'y bahala. Kol, pwede mangayog tanglad, Kol. Dong, di ba ni panghatag niya akong tanglad, Dong? Diyan na, Kol. Palagyara na ni mo. Oo, pangbaligyaran ako ni. Dili, dito ka pangayog. Balagsing ko dira. Dili lagi, kay isaw na rin ako nagbaligya sa merkado. Grabe, pagka, Kol. Gamay lang, God. Ulita po, di mo. Grabe po di mo makaingon ng ulit, oy. Magtanom na yung inyo para di mo mangayo. Dahil tagamay si Emilia Colbe, kaya itanom na ko. Dili lay ko, Dong. Di makakasabot, oy. Aw, ikaw, good call. Kung dili ka mga tag, agtos ako. Sus, kanig yung mga tao, no? Gusto nila gid mangayo, di nila gid magtanom kila. Grabe, ang ladra, dili mga tag. Uy, naunsa makasayon, nagyaw-yaw man ka. Alawan, te, ayaw kong tanglad dito, oh. Wala jud ko gitagae. Asa, kana diha? Oh, kana si Buito ko. Ulit kayo. Minas imong diskarte. Tara, mangayo ta. Ko'y bahala. Tara, bantay bitaw dili katagaan. Oh, naa na po ni mga batao. Mangayo na po ni tanglad ba? Cool, pwede may mangayog tanglad. Sus, day, di ba ni panghatag niya akong tanglad? Gamay na bitaw, Cool. Di lagi ni panghatag, day, kaya ako ni baligya. Aw, mapalit na lang ko, Cool. Wala po ko nagbaligya o ginagmay. Tijud ka mga tag, Cool. Bisag balansing ko ra. Di lagi, day, may pagmanguli mo. Nawati, dalo lagi kayo. Gahi pa dyan siya sa magkuno. Ay, perting gahi ajud ti. Paghilo mo, may pagmanguli mo. Dagan na rabi ang gayata kaya ng dalukon. Pagkarong mo, Tinood bitaw, Cool. Dalo ka. Nawati, wala man lagi tatagae. Dalo na dyan kaya siya, eh. Gigan bitaw ti kating, dili tatagaan. Kabe, mangod na kong madalas akong diskarte. Ilos, mandi mong diskarte, te. May lang to ako asayo nga ni-try ko. Ay, sa bagay, tara, te. Ay, kiniti. Makakita jud ko diskarte ani. Tignan naman. Night tricks, oh. Nagbaktas. Saan na ni mo? Ako na bahala na. Aw, sige. Pakita ko sa mong diskarte. Okay. Te, excuse sa te. Oh, unsa man, Dong? Te, pwede ko nimo ubadan dito, te. Mga tanglad. Oh, sige, Dong. Dol raman ka, ha. Di haragod te, dollar kayo. Oh, okay, Dong. Tara. Diri lang mong duha, ha. Kaya kung agtong si Buito ko. Kol! May mga tanglad, Kol. kaya ni magulo, Dong, oy, di ka manghatag tanglad. Oo, lagi, dili ka mga tag. Runay, tsaka dira. O sa chika, Dong. Uya ba, uya. Sure, dra, basa man ka ron. Narito. Uy, unsa may tuyo na nila, Dong? Ngayo, ganig tanglad mo. Oh, tanglad re, Dong. Pagkuha mo. Unsa kami magkuha? Ako, ni mo ng tsika. Oh, siya may nangayo. Nang sa dili ka kauya ba na kung ikaw request sa tanglad. Oh, may problema. Ganda-gana, boy. Nara, Dong, oh, pahit sa ni. Salamat kaya, day, boy, ha. Ako, abitaw na. Ay, damay kang bata ka.